Mga igsoon, si Kristo mihatag og duha ka tubag isip tubag sa pangutana mahitungod sa labing mahinungdanong sugo. Siya miingon, higugmaa ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing. Kini pamilyar para sa mga Hudeo kay ilahaman kining murag kabahin sa ilang pag-ampo matag adlaw o kadaghan usab nila kini balik-balikon. Para nato o para sa mga Hudeo, kini usa ka makunayon nga pagpahinumdom nga ang Ginoo mao ang una sa atong kinabuhi. Isip magbubuhat o manluluwas ang Ginoo, aduna siya'y absolute claim kanato. Inutang nato ang tanan kaniya, ang tanan nga naa kita gasagikan kaniya, kasagaran ato ang gihikalimtan ang Ginoo ug murag ato asiyang gitaguan. Ang paghimo sa Ginoo nga una sa tanan mao ang paghatag og labing maayong oras sa matag adlaw. Nya depende gyapon nato na siya gawas nun gihapon ta, no? Unsa may gusto nato nga oras ihatag sa iyaha sayo sa buntag before ka maadto sa trabaho o before ka matulog o late at night. So naa nato ang kagawasan. Ang pagpangita sa iyahang kabubuton matagutlo tungod sa ato ang paghigugma kaniya. Ikaduha makigsunan si Jesus miingon, higugmaa ang imong istikataw ingon sa imong kaugalingon. Kini nga sugo dili matuman kun wala ang una. Walay paghigugma sa Ginoo kun wala kay paghigugma sa imong istikataw nga gilalang sama sa iyahang panagway. Nor dili ka makahigugma sa imong istikataw kung wala kay putli nga paghigugma sa Ginoo. Love for neighbors requires putting others ahead of ourselves. Ang paghigugma sa kaugalingon magdala ngadto sa gitawag natog loneliness and isolation. Ang pagpakabana o pag-alagad sa uban mao ang susi sa kalipay o katagbawan. So unsa may hagit para kanato mga igsoon? Mga kitagtabang sa Ginoo nga unta atong makita ug ato ang higugmaon ang uban sama sa iyang gibuhat. Hinaot unta. May nagpalihog para sa katalimbanong pag-ampo.